Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, at iban pa. Naisyaga Channel. Like, share, and subscribe. Naisyaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, tumutyari na ang Naisyaga Joke Time. Naisyaga joke time na. Jo, ano kat? Dali, upod sa akon. Ha? Saling kita makadto. Malagaw kita. Ah, sige. Oh. Abaw, ginuntay mo gidang baston mo ha. Oh, para hindi budlay sa atin nga duwa. Sige, dali. Kung may baston ka, Jo, katultol ka lang maglakat? Oo. Pero kung ara ka, hindi ko katultol. Nga aman haw. Kikinahanglan ko gidabi nga mag-uyat sa kamot mo. Ay wow. Aba, madiskarte ka pa. Katultol ka giguro. Kabalo ka na. Oo. Kay balo ako pero gusto ko lang abi nga mag-uyat sa kamot mo. Amo na iya. Sige, malakat na kita. Okay ah. Antis kita maglagaw ka. Pwede ko balay ikaw mahagad nga. Nga ano? Nga mamahaw? Ay. Oo. Pero antis na, masimba na kita. Okay. Amo na gani nga ginhagad ko ikaw. Kaya ang gusto ko, magkaupod kita nga magsimba. Sige. Nagkapasalamat kita ko, abi nga ginhatag kanina sa akon. Ako man, sa piyak sa mga nagapamalabag sa aton relasyon, pero sa subong, updanay naman kita. Gani. Mabunggo ka ha? Hindi ako mabunggo. Nga ah. Tingod nag-auyat ako sa imo. Kung mabunggo ko, mauna ka. Pasaway ka dyan, no? Hindi. Mabatsagan ko, ina. Mabatsagan mo kung mabunggo ka? Mabatsagan ko nga, palangga mo ko. Aba. Uy, ang akon isa gali kaapo ho. Upo di si Lulu ya ho. Ay abaw, si Inday badang ari ho. Abi pamangkuton ko be. Ang mga kabataan ko no subong, kasagad na eh. Siyang ka-eskwela ko, sagad man ko mangita siyang bayabasan. Day, ano tong imo ginbakal nga pagkaon, day? Tagpila to? Tag-apat lima. Te, gaskwila ka mayo? Oo Tuwan, tatuan. To. Abaw, kasagad? 2 plus 2. 3. 4. Abi day, kung kabalo ka, sige be, panunumpa be. Ako ang Pilipinas. Ako ang katapatan. Ako ay siya ng buhay. Ay, kaalam gidya si imo day no? Ako yung bladay sa una, siyang bata, pas lulo mo ilyong. Amulan niya nabalaan ko. A, e, o, ba, bebe, bobo, tatay mo, kalbo. Ay, kinanglan, makakanto na ko to sa balay ni Lolo Mitoy. Napinsaran ko nga magpahimanad sa iya. Ay, gusto ko mahibalaan kon bagay gid man kami ni Rose, kag kun madayon ay kami nga duwa.
Malakat na ako Wow. Lapit naman ding balay ni Lolo Mitoy Ay. Ala. Do ko sirado haw? Nano wala na siya sulod? Do ba? Manuktok ko Tuktukon ko na. Asa ka ba? Oh. Asa ka ba? Sa kamnal Hindi. Ano na ginaorasyon ni Lolo Mitoy man? Tuktukon ko. Lolo Mitoy! Lolo Mitoy! Ano tali ang kinahanglan mo? Maskobado? Pwede ako makasulod sa balay mo? Sige. Abri, pertahan lo Asa. Grabing tunog sa pertahan mo ba? Do may words Batinaan ko, asa. Matyagan mo lang ina. Hindi na ako magpaligoy-ligoy, Lolo Mitoy. Gusto ko mahibalan ko na nung kapalaran ko sa paghigugma ko sa kay Rose. Ibutang ang palad sa ibabaw sa lamesa. Ara ng palad ko. Sige. Hindi man. Ngagin. Wala kay ginahapo ako. To. Anong nakita mo, Lolo Mitoy? May nakita ako. Hala. Masikon maayo nga balita ni para sa akon. May nakita ako. Ano ina, Lolo Mitoy? Ano ina? Padayonon kong paglibot. Mangita ako sa regalo ko kay Rose. Tumanon kong hambal ni Lolo Mitoy. Nga padayonon ko lang ang pagpangaluyag sa iya. Kaysa dalayon nga tulo sang tubig sa bato. Magahumok gidini. Ayabaw. Total, wala naman ko sang problema. Kay wala naman nobyo si Rose. Mangin malapit pagid kami sa isa kag isa. Pilingon! Siling ni Lolo Mitoy, gamitan niya kuno sang iya orasyon si Rose para nga mas mapalapit pagid siya kuno sa akon. Himuon ko kiyang tanan nga mangin akon siya kag mapabatyag ko sa iya ang akon paghigugma. Ang hambal ni Lolo Mitoy, mahagop pagid kuno sa akon si Rose kon librihon ko siya kape kadaga. Uy, ala, Lolo Ilyong, ari ka di gali. Maskobado. Ari, nagapahuay-huay. Ay, ako gani, nagapahuway-huway man. Yahaw. Duway ko yung mayo tinulugan. Uy, ngaway ka tinulugan, haw. Sang sige, paminsar kay Rose Ay, ginapaminsar mo siya, prong pamangkot da, ginapaminsar yaman ka. Bala na niya, Lolo Ilyong. Basta ako ya. Palangga ko giniya si Rose. Kag kung wala gid man sa kabaylong ako niya paghigugma sa iyang importante. Sige-sigihon ko lang. Akiyo, padayo na lang balay mo kon sa ulihi, mahulog man ang iya balatyagon sa imo. Kabay pa? Hala, ito si Katrina man na Lolo Ilyong Ha? Diin. Grabing salasala mo ba? Doon nakakita ka artista Di siyempre kabalo ka naman yung unang crush mong makita mo, siyempre masala-sala ka gede. Sige. Palapitan na bala siya maskubado. Ay, amo na si mo kapalawakal, hindi ka kambal na yun Kabalo ka naman gani. Basta mo na. Doon nagapanghina ang tuhod ko.
Basi kung ginatake ka naman sang rayuma mo, Loloyong. Ay, wala. Okay, Kuya Subong. Bisan gaulan-ulan, Chimpo. Nami isang pamatyag ko. Abaw! Ngaw! Eh, permi ko yan nagkakaunutan. Ay! Gali! Mapalapit na siya. Ate, sige, sige. Dali. Ba? Lolo Ilyong? Ikaw? Oo, Day Katrina. Ako. Pag ako manday. Bao, duwagid ka mo nagpalapit. Isa akong tito mas kabado. Lolo Ilyong? Nalipay ako nga. Nakakita na naman kita liwat. Ako nalipay manday. Ako ya, Day. Huwag ko ya malipay. Ngopod ko si Mas Kubado. Sobra ko naman ni mo, Loloyong. Eh, ako lang na di atani, iya. Ikaw ya tani, paiway ka, Nay. Ay! Ate, sige malakat na lang ko gani. Ate, sige, salamat. Thank you. Ay! Uy, gagin palakat mo siya, Lolo Ilyong, haw? Hindi ka gusto nga, rin si Tito Mas Kubado? Gusto mo guro nga, kita lang nga doang nag-istoryano. Oo, Day. Kay kabalo ka. Eh, may hambal kung tani ako sa ibo. Ano? Anong yambal mo sa akon? Yambal. Okay lang yun sa akon. Gwanday? Nga daw, hindi ka kaambal, Lolo Ilyongaw. Anong natabo sa imo? Yambal na. Ari na ako. Kapamati ako sa imo. Day, pwede ko kahulam kwarta? Ano? Bawalan ka sa akon, kwarta? Joke yan, kagid Lolo Ilyong, no? Igipakadlaw ko lang ikaw. Pero matuod, Kat. Una ko pala nga pagkakita sa ibo, nagbatsyag na ako sa nga paghigugma. Matuod, Lolo Ilyong. Tangkahon ta ka. Una naman ang ginapakita ko sa imo. Siyempre, pagpalanggain na sing isa ka apo sa iyang nga lolo. Ang matuod. Wala ako sang luyag sa imo. Nahidlaw lang abi ako kay lolo ko. Amo na nga permi ako nagapalapit sa imo. Namiss ko na siya kay daw pareho ka may tsura. Pero, kung sige nga, gusto mo nga mapamana ko ikaw, I'm sorry. Oo. Matuna na lang ina, Lolo Ilyong. Yala, Lolo Ilyong. Nga kasubo sa imo, haw? Uy, nga nagaibi ka. Day Catherine. Ano lo? Sino nag-away sa imo? Sino kay awayon ta? Day. Ginano ka lo? Ginbasted ako ni Katrina. Ahay. Makaluluoy ka man lo. Siguro, basi wala gid siya sang luyag sa imo. Grabe ka naman. Pero matuod ang ginasiling mo na eh. Ang hambal niya sa akin, palanggan niya ako bilang lolo niya. Pero wala siya galisang luyag sa akin, day. Ahay. Sige lang lo. Makakita ka gid sang babae nga para sa imo. Talinti na lang si Katrina. Malay mo, basi ko ng swerte mo gali kay Lula Karing. Ay, hindi na ako sa iya. Kabalo ka naman nga, ex ko na lang na siya. Oo, no? Trapuhin na lo. Ay kaluoy sa imo. Ang sipon mo nagagwa sa lunggan mo. Ay! Palain gali isang tigulang Gahibi, no? Gaaman,
Do hindi mapatihan.